Oy, special tools guys pang tanggal sa Good morning, guys. kining timing gear. Oh. Oh. Kung camera woman nga. Kuan kay kung camera woman. Special food nga camera woman. Good morning, guys. Good mornings guys. Ya. Oh, tanggal na pa guys. Oh, pak. Oh. Kamot lang na ako guys. Okay, special tools gyapon guys, pang tanggal sa kining barbula. Niyo kani mo ni pang tanggal anaon niyo pak luks ang kuan na lock guys. Nya kani siya mo ipang uli na sa spring oh. Iduot lang nimo guys yan oh. Hindi po speaker. Sound effect. Oh, sina. Pang DIY ni. Yordira na ako sa Lazada og special tools nga pangtanggal sa lock sa barbula, oh, mo ni. O pang-uli pud sa lock pud sa barbula. Dire banda, mo ni pang-uli. Rato ra kay na sa Lazada guys, og pangtanggal pud sa ini nga gitawag nga timing gear, oh. Mo ni tanggal na. Natanggal na kung timing gear, oh. Kani og nabali ang kuan kamulog bali og nagikaon ang kuan ining iyang pin basta ang oil seal damage guys ug ang rocker arm niya oh gikan-an oh. So ako ning alisdan og mga pisa sa Honda para nga ligon. Thank you for watching guys. Matod pa sa unang Korinto 12 bersikulo 14 hangtod kini sa 29, matod pa sa Biblia nagakanayon. Kaya ang lawas dili usa ka bahin lamang kundili daghan. Kun ang tiil magaingon kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Kana wala makapahimo nini nga dili bahin sa lawas. 16 ug kun ang dalunggan na magaingon kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Kana wala makapahimo nini nga dili bahin sa lawas. 17 kun ang tibuok lawas lunlon pa nga mata, asa naman ang pagdungog? Kun ang tibuok lawas lunlon pa nga dalunggan, asa naman ang pagpanimaho? Apan ingon nga mao karon ang mga bahin gipahimutang sa Dios diha sa lawas. Ang matag usa kanila sumala sa iyang gikahimutan. Kun ang tanan usara ka bahin lamang, asa naman ang lawas? Ingon nga mao karon anaa ang daghang mga bahin ngani usa lamang kalawas. 21 ang mata dili makaingon sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Maingon nga ang ulo dili usab magaingon sa tiil, wala ako magkinahanglan kanimo. 22 hinunua ang mga bahin sa lawas nga ginaisip nato nga mahuyang mao ang labing kinahanglanon. 23 og kanang mga bahin sa lawas nga atong ginaisip nga dili kayo dungganan, mao'y atong ginahatagan og labaw pa nga pasidungog. Nga tungod niya na ang atong mga bahin nga dili manindot, mao'y atong ginahimuan sa labawng pagpaanya nga wala kinahanglana sa atong mga matahom nga bahin. Apan ang lawas gipahiangay sa Dios nga tungod niya na ang mga bahin sa timawa gikahatagan og labing dakong pasidungog. 29 aron walay panagkasumpaki sa sulod sa lawas, hinunua aron ang mga bahin nini masig baton sa samang pagtagad alang sa usa ug usa. 26 kun ang usa ka bahin magaantos nan, ang tanan magadungan sa pag-antos. Kung ang usa ka bahin pasidunggan nan, ang tanan magadungan sa pagkalipay. 27 kamo mao ang lawas ni Kristo.
ug ang matag usa kaninyo bahay niini. 28 og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostolis, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo og mga sakit og ang pagtabang og ang pagdumala ug ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. 29. Apostolis ba ang tanan? Ang tubag dili. Propeta ba ang tanan? Ang tubag dili gyapon. Magtutudlo ba ang tanan? Dili gyapon. Nagahimo ba mga milagro ang tanan? Dili gyapon. Usa mga kaigsunan, daghang salamat nga ang Body of Christ mechanics dili pwede nga pasagdan ang adunay problema. If there is tiny part damage in your body, the whole body will suffer. That's all.